and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga Jane. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you! Salamat! Di na yung natulog ito kayan. Naginam-hinam pati ko na. Murag, mas excited pa man kaani kaysa sa tong kasalda. Excited ko nga maangkon ka. Jane. Paul. Jane. Paul, mabdos na ko. Maamahan ako? Yes! Yes! Natuglas, baby. Ohan, Dali. Atong sundan na yun. amiw, dili pa ba ako dugay ng anak ha? Ano mo day? Hatagat ikaw dagkan samtang gaya pa. Dali na. Ato tas pikas kwarto. Tana? Sana all, lami og sex life. Gusto lang gid mo nga masatisfy na mo ang usag-usaday. Kay, usa na sa makahatag og spice sa kaminyoon. Correct. Mong happy kay ko para nimo, day. Mayon tag magpadayon na. Kay samtang naa pa na sa inyong relasyon, layo mo sa tentasyon. Dili ko gusto mausab ang... Day. Mm. Minyo na ko. O kalimtan na nato kung unsay nahitabo sa una. Okay? Han. Daan pagid lagi ko. Nagmata pagid ka. Ano man? Natog na si Kiara. At tatas pikas kwarto na. Ito ka na kuhan. Sus. Ako'y bahala aron mawa ng imong duka. Ito ka na lagi ko. Tugod ka. Paul. Basta kiduka lang gid siya tinuod, uy. Dili ko makaingon, day. Lahi gid ang akong feeling. Then, pangita ako at sa problema o sulbara. Naana mo'y anak. Dili na mo pwedeng mag-away tungod na ng gagmayng butang. Day. Han, gi-invite sa kasal ni Kuya. Mao ba? Kanas man na kay mo leave ko. Next month, Han. Pero ang problema kay di ko pwede, anak. Ha? Nga naman? Nakuya out of town nga seminar. Okay rin mo nga ikaw lang mutambong. Oh, to na kay trabaho. Wag yung ko mahimo, ana. Salamat sa pagsabutan. Late ka, Jen. Bueno ka makapil sa pictorial sa simbahan.
Okay ra, kuya, uy. Congrats din ninyo, kuya. Akrit. Carlo, baka mo. Ah, unya na lang may naghumanog. Oh. Jane? Carlo? Recorded by X Thunder Gaming. Nadia si Carlo? Lasin Carlo nga Carlo? Carlo, lagi nga Carlo. Uy, lakaw na. Ay napagdugay diha. Pero, maikugugod. Late ta gani ko niya muna pag yukog uli. Oo niya. Basta may buhaton ni mo diha. Tama ka siya. Bahala na. Di lang ako siya tagdon. Kalain sa kong pamati dito sa sudo eh. Mayo na lang gani kay naay mainom. Medyo nawawa ang akong kulba. Naman ang party sa sod. Kay bao ko, Wa pa ko makakuha og picture nimo. dili ako may bride. Maong okay ragwa ako sa mga pictures. Pero apil kas bisita. O trabaho na ko nga mo pictures tanan. Apil na mga bisita. Oh, turay. Darang akong contact number, oh. In case nga mangita ka og photographer. Okay. Pero, ayaw pag-expect nga manawag ko. Kay naidaghang photographer sa kalibutan. Og ikaw may pinakaawahin akong tawagan kung mahitabo man ganina. Excuse me. Sige, lagaw. Anda damang gyud ka og pamiya nako. Karon di makamawasa kung hunahuna, Carlo. Naanag ko'y problema. Nagpuno-puno pa gyud ka. Ano nag-abot pa man tagbalik? Pila na kaadlaw nga wa manawag si Paul. Grabe. Sa iyang kabisi, diligid sa makalugar og tawag nako. Bisag pangumusta man lang. Sige, lakaw. Anda dam lang gyud kag pamiya nako. Carlo, please. Pahawa na sa kong huna-huna. How's to? Naibaw na ko sa akong buhaton. Salamat kay nakikita ka. Carlo, kadiyot lang. Carlo, wa ko makikita ni mo paraan eh. So man ituyo nimo? Wa sa ko kay bawang ano. Pero minyo na ko. Oh my God, nga nagibuhat man ni nako. Gimingaw ka nako. Walay klarong storya. Gimingaw ka nako. Gimingaw sa kay kunay mo, Jane. Babe. Carlo. Han, ma-extend yung gupi lang si Mana din eh. Mao ba? Sige, Han. Ingna lang ko gano sa kamauli. Kinuo ko. Ngano naglain man ang akong kabuhi. Dili ka. Maniguro ko. Magpiti ko. O niya? Nga naman nagmabdos ka? Day, dili si Paul mo ay amahan. Pilabi siya kabuhan nga wa din sa Cebu. So, sigin sa man. Si Carlo. Unsa? Huy, Jean, nabuang na gyud ka?
O gani. Ambot, uy. Naglibog na yung sa akong buhaton. Wala ko kibangon saon pa kapag tambag. Gahi gigikag ubi sa bunsaon. O sa kinaan ang Carlo nga matintal mong gid kaniya, ha? Ayon sa man. Imo siya paibangon ana. Dili, day. Kaya dili na ako gusto magkita pa may usap. Anya si Paul? O sa may sulti ni mo niya ining uli niya? Nagbinuang ka na ko. Paul, pasaylo ako. Samtang tuwa ko sa layo, nagtrabaho. Ikaw, nagpinuang kag nagpamagdos pagid ka. Babae ka man unta, pero bigaon ka na ko. Paul. Wala ko salig ni mo, Jane. Magbuwag ta. Paul, please, please, please. Ayaw nagbuhatan ako. Giluod ko ni mo! Paul! Nahibaw ko nga daghan og maglagot nga maminaw sa akong kaagi. Kaya ang kuno nako nga sa ni nakong tanan. Og dako kay kog pagmahay sa akong gibuhat. Og dito nako na-realize nga giusikan lang nako ang pagmahal sa akong bana. Og ang akong kaugalingong pamilya. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Jane nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagulahan, Pusong Ligaw. Gibuhatan do sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag